Mga minahal ko mga kaigsunan, nining mo ang takna hisgot kita sa pulong sa Dios may tungod sa pagbalik ni Jesus. Jesus is coming. Sa pagbalik ni Jesus, adunay butang nga angay natong pangandaman. Ang pulong sa Dios nagsulti igsoon sa Isaiah 40 versikulo 3. Matod pa sa propeta nga si Isaiah, prepare the way of the Lord. Aduna gayoy angay ang damon. Andam ba ikaw soon? Din mo nga pagbalik ni Jesus. Si Isaiah nagsulting adunay butang angay ang damon. Unsa nga ang butang angay ang damon? Matod pa din ni igsoon sa mga pulong nagsulting the way of the Lord. Unsa man day ang dalan sa Dios, mabuot niyang angay ang damon sa mga katawan sa Dios. Igsoon kining angay natong hisgutan, hinuduman nato nga duha lamang kadalan ang gitanyag sa Dios nga angay natong pamalandungan igsoon. Dalan nga mohatod sa kalaglagan, dalan nga mohatod sa kinabuhi walay katapusan. Igsoon ini mao nga kakna utang kini nga ato ang inuktukan ug maayo sa pagpangandam nato sa pagbalik sa Dios. Igsoon ang Proverbio 14 nagsulti o 12 nagsulti nga adunay dalan that seemingly right, but the ends thereof are ways of death. Tan sa mata sa tao kini nga dalan husto, kini nga dalan way kasuway, kini nga dalan ginahon sa tao nga tama, apan kini day nga dalan nagdala kang langan sa kalaglagan. Adunay mga taong gipili nila ang pagkinabuhi sa dalan sa pagpakasala, dalan sa pagkimo og mga daotang ginuhatan, dalan sa pagkinabuhi sa pagkanalidad. Nagtuo sila nga sa ilahang kabuhi niini magdala kanila ngadto sa ilahang kalampusan o ngadto sa ilahang maayong dalan apan sultihan ko kaigsoon nga si Jesus klaro gayud kay nagsulti o ang pulong sila nagsulti nga aduna bayay dalan nga kanang subay sa tao nga magdala sa kalaglagan. Jesus nagsulti nga kinahanglan mangandam kita sa iyang pagbalik. Inumduman nito igsoon nga ang dalan lamang sa Dios ang angay natong andamon. Unsa man di ang dalan sa Dios? Kini igsoon mao ang dalan sa pagkabalan o pagkamatarong, righteousness and holiness. Ang pagkamatarong nga iya ni Kristo Jesus, ang pagkabalaan ni iya ang Kristo Jesus, makaplagan nato kini diha lamang kaniya. Igsoon gawas niining mao nga pagkamatarong, gawas niining mao nga pagkabalaan, wa nagaylain pa nga maandam nato at paglingon siya ang pagbalik. Hinumduman nato ang adunay pangalan nga gihatag sa Dios kanatong tanan niining ibabaw sa kalibutan na kita makakaplag kinabuhi walay katapusan. Ang Juan 14 versikulo 6, siya lamang ang dalan, si Jesus lamang gayon ang dalan. Kung di ka mo subay niini, di ka mo susibo niini, di ka mo sunod niini, basig ka ng dalan na imong gisubay sa nagdala ka ni mga to sa dalan sa kalaglagan. Sa adunay dalan halapan, adunay dalan igsoon, nagtagkahan ng mga tao ang subay niini, nagkalipay sa pagsubay niini. Apan ang kinapong niya niini igsoon, nagdala sa kalaglagan sa kalaglagan sa kalayo, na walay ka Igsoon, mo na kini ang panahon na akong andamon ang dalan sa Dios, ang dalan sa pagkabalaan tungkol ang Dios, hapit na gid siya mobalik. Ani-ana ang mga pimainihan baya sa iyang pagbalik ng dalan ng Igsoon. Inumduman na ito Igsoon, ang pulong sa Ginoo nagsulti sa bakba ni Propeta Isaiah. Every valley shall be exalted, tanan ng mga kapatagan ikatuboy. Every mountain and hill shall be made low. Ang tanan mga kabukiran o kabungturan kinahanglan mapatag kini. Ang tanan bukid shall be made straight. Ang tanan balikubog hiwi kinahanglan kini matul-id igsoon. Kinahanglan
patagayod ang angay dalan nga subayon sa tao at tubangan sa Dios kay ani lamang nga dalan ang Dios makahimo pag anhi o pagbalik ang andam na ang dalan sa iyahang pagbalik. Ang suboy sundaghan sa mga katawhan sa Dios na mintuog ang sa Jesus na wala din mo andam niya ng dalan sa pagkamatarong o pagkabalaan, dalan na ikahimaya sa Dios kung saon man sa Dios paglalim pagbuha sa tanan niya katawhan kundi kiniandam na dalan para sa iyang pagbalik. So mo ni siya ang panahon kaya tanan andam ang mga dalan na iya sa Dios. Kaya matod pa din sa anak na mga dalan igsoon ang himaya sa Dios. And the glory of the Lord shall be revealed. Anak na igsoon mo paagi ang himaya sa Dios iyang ikapadayag. Kaya sa kahanginan unang tisunay 1:26 for the Lord himself shall descend from heaven. Kita niya sa mga kalangitan igsoon. Sugato na to ang Diyos niya sa himaya. Kung dili maanda ang dalan nino igsoon ang dalan nga ipagtanaw kita sa akong Ginoong Hesus ang saon na niya pagpadiyag sa himaya sa Diyos sa imong kinabuhi. Igsoon mo na kanyang panahon kinahanglan kita pag-andam sa hapit na gayon mo pagbalik sa akong Ginoong Hesus kung kaya ang mga pinailang ni anak ni abot na may katumanan na igsoon ang tanan nga isulti sa pulong sa Ginoo. O sa andaman igsoon ato pa sa pulong sa andaman ninyo kinsa may mag-andam sa kita nga mga katawhan sa Dios. Unsa nga ang damon ang dalan nga iya sa Dios. Dili iya sa yawa, dili iya sa kalibutan, dili iya sa tao, dili iya sa reliyon, kundi iya sa Dios. Dalan kini ikahimutan o ikahimaya sa Dios. Ganun sa Dios ang tanan nga mga gansang-gansang ang kinanay mo patag. O kinahanglan walay makitang kabungtungan o kabukiran. Kaya ang Diyos diretso na makapanliyok o makapadiyag sa iyang himaya, inibalik niya sa iyang katawhan. Dili mapugnan ang kahong nga maglihok o ang himaya sa Diyos nga maglihok sa iyang katawhan nga naandam. Hinumdumi ikso ng himaya sa Diyos sa iyang pagbalik maipadayag lamang alang na itong mga taong nagsubay sa dalan sa himaya, sa dalan sa gikahimutan sa Dios. Ani lamang nga dalan ikaw kaplag o maandam sa pagbalik sa Dios. Andam ka na maigsoon sa pagbalik sa atong buhay nga Dios. Ani na siya igsoon. Mo na siya ang panahon sa inyo. Pagpangan, magampo, alang galing. Ginoo panangin kayong katawhan. Ni mga nagbutanigog sa mga pagpunit. Mo ang manag-andam sila sa mga hatupon na gayon na pagbalik ko kaya mga